Magutad-gutad na bugpantat yung silingan diri no kay nakapangupas man sa suba. Hay hello mabuntag may untubing hapon yung tarandra mga bayot kung asam naman himutang maing paglantaw na pud karon sa kuwang video. Klaro magid kayo mga bayot nga mo niya mong sudanon karon mga bayot no kay daghan man ni sa ilang refrigerator. Pinalitan ni sa akong kape ka sa ilong mga bayot dito sa city mga bayot no pagpalitan din niya mga bayot wa na ni siya yung mga tinaay diri o mga hasang. Pero anyong silingan nagkiskis ani sa himbes mga bayot no kay wa may apil dito sa kiskis nila mga bayot niya maayo man kay kumuhog kiskis mga himbes mga bayot kay gawa sa manggunahay ko kaniya to mamagpakay mampugog mais di mura naman po kaani gapak mga bayot. Klaro ang pagkaistorya mga bayot masipag kamunggay ani mga bayot mo ra isubak mga bayot asinan ani mogbit sinandra mga bayot mo tamis gining sa bawa. Pero dili inaana akong pagluto-luto dinhi mga bayot no. Nana ko dinhi ay gipainit nga tubig mga bayot gibutangan ako na dragluya kay nay luya diri mga bayot kay gipalit man puni sa kuwang kape ka sa ilong dito sa city mga bayot gibundakan ako turmeric powder durog nga paminta dira mga bayot dan gibutang na nako na drag ulo sa isda o makaning mga isda nga ako ang gigutad-gutad. Kanang onion na mga bayot wala na ako nagigagmay mga bayot no kay mo si parit ra magyapon na unya mga bayot inig maluto-luto na ni ba. Aron mawala-wala ang lansa mga bayot aron lami-lami gini siya mga bayot ang mumtamo ni kanon ni mo ning isda mga bayot inig luto-luto mga bayot gipogan sa inyong silingan mga bayot og limonsito. Ang limonsito nila diri mga bayot ako no muwag suha sa mga kaniyadto ba. Abtag pipila ka tuig mga bayot luto-luto na ni mga bayot day nana ni diri mga bayot salad na punta diri no ako ugangan na ni bugno-bugno ganina mga bayot no. Iyan ang girasparaspa mga bayot dayon iyang gigutad-gutad ng mga cabbage mga bayot carrots mga bayot den kanang mga dahon-dahon mga bayot mo nagikaingon og parsley na siya. Dili lang ginamos ang naiuna-una mga bayot asang salad-salad gigigamas akong ugangan mga bayot napud siya oy una-una. Gumikan ka iya magisabuan ni idibol mga bayot gisinaw-sinaw pud siya mga bayot mo ni ready to eat na ni siya mga bayot ibutang na pud ako ni sa lamisa. Oh dili bulad ang mga mbak dira mga bayot kung dili kani siya mga bayot kalan-on pud siya mga bayot mo ni mga appetizer nila diri mga bayot pagana sa pagkaon ba. Halang-halang ni siya mga bayot pero dili gid ingon og hala nga murag kag gakaon dira mga bayot og siling labuyo. Ganahan ko mukaon-kaon ani mga bayot og magsudad-sudan na bitaw ko mga bayot og sinabawan ba. Og namoy bulad ra ginamos mga bayot di pud sila palakan si diri mga bayot napud sila mga cheese mga bayot kanin cheese mga bayot no lahi-lahi yung cheese ang ilang kalidad diri mga bayot no kani siya mga bayot pero humot-humot ni gamay mga bayot pero lami-lami ni mga bayot niya asgad-asgad pud luto-luto na niya ko ang recipe dinhi mga bayot ready na ning ibutang sa lamisa mga bayot mo na niya mo ang ipaniudto pamahaw panihapon karong adlaw.